DXDC Radyoman Report. Gipanubayan na sa Office of the Civil Defense kun OCD-11 o Regional Disaster Risk Reduction and Management Office kun RDRRMO ang gikatahong 35 anyos nga lalaking giingong na missing sa Purok Silagan, Barangay Holy Cross, Manay, Davao Oriental. Sa report nga gipadala sa OCD-11, nasayrang naanod ang maong lalaki human niyang giapas ug kuha ang mga gianod nga lubi bandang alas 10 sa buntag gahapon, December 18, 2023. Samtang miabot na sa 12 ka mga munisipalidad sa kinatibukang Davao Region ang naapektuhan sa bagyong Kabayan sulod sa duha ka probinsya nga mao ang Davao de Oro ug Davao Oriental. Gani sa Davao de Oro natala ang pagdahili sa yuta sa Barangay Tandawan apan giklarong na aksyonan na kinidayon og maagian na ang one lane samtang nagapadayon ang clearing operation. Miabot na usab sa dulan 500 ka mga pamilya o 1,833 ka mga individual ang apektado sa lapad nga pagbaha nga makaron ang gipaningkamutan og tabang sa lokal nga panggamhanan ug mga ahensya. Sa pagkakaroon usab nagapadayon ang monitoring sa local MDRRMO samtang padayon ang pagbundak sa ulan aron masiguro nga luwas ang katawhan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.